Atong Facebooking mga idol 181. Location may Santo Niño area ta karon. 181 kita gaan taog 200. Thank you. Natay 19 na tip karon. First booking, thank you. Natay 181 ato na complete. Basin din mapasukan tag order dire no. Santo Niño area mga idol kabag ko daghan siya booking ni dapita. So ato na i-check ning one. Check na to ato ang padong balik location. Dayon, i-uncheck na ning south. North ug south ato i-uncheck. Right. And then complete natin. Perfect sus. Ala. Ganyan dapat mo 200 kapin ang booking sa North Cebu karon nawala naman. 24 naman na nabilin. Sa Patira area tapon 7 3K COD. Grabe 3K COD mga idol. Pag mga inaana mga idol, careful mo na mga dagong COD ha. Kay arong dili mo ma-thank you mga idol. Siguro sa mga scam mga idol, mga dagog COD. Like for example, ay nagpa-COD dag 3K no. Ya ang DF 200 imo na ibaylo imuhang 3K sa 200 na DF mga idol nga way kasiguruhan kana klaro. Na like for example, sa balay ang pick up kana noon. Or sa store ang pick up kana motuo ko na. Or kada sa regular client. So nag plus 100 siya. Si DF adi ano? Plus 100 dili siya regular na client. So careful mo ani mga idol, ako i-screenshot ha. Clothes, 3K clothes cabinet naka-box ra. $1.5 to Santo Niño area to Cordoba to Cordoba. Flowers bouquet pick up only mo add payment for delivery 100. Thank you. Saan pagsuod mo dito? Ato rin hotdon na to ang eco-wins karon mga idol kaya yung 290 na eco-wins ato rin hotdon usa ta grahe. 219 siguro pag mahurot na to mga idol siguro na atay mga 1K kapin ani. Pero ato rin try ha kung makaya na to kay napabitay trabaho ugma kay watak kay ba sa sitwasyon karon kung minga ba or daghang mag booking ato ang makuha.